Dan inim nanay, nagudyak ka ay, nagtinukuray pangabalay, nagminyong anay, ipaibang nuhan sila ni Nuang, adunay ba ang ababot, sa gatos, kapil, katik, ibaliwala, ano nila, nung nataro sila, nagtungo sila na sa diyan ni Ulan, nung diba, nangahanap sila tanan, mausap ni Karen, nung naitabo, sa taong kalimutan, ipaibang nuhan ang tanan, pinagi sa pulong sa Diyos, karong kanaghanan, ilan ang gidumilian ang pulong sa Diyos. Mas gusto pa paminahon sa mga tao karon ang mga balita. Mas gusto pa tanahon sa mga tao karon ang mga butang huwag ang kuslangan. Diha sila mga silpon, mga hinanggaw, mga ginatinanggo, mga kalawayan, mga naripagpakan sa kanaghanan, ang mga butang na dili makaatag o kaayuhan. Pero ang pulong sa Diyos, ikasilagat sa kanaghanan. Kanaghanan, may tabo nga, nagsugilon kami sa pulong sa Ginoo. Tunay mga tao, ang mga suko, maningit, may ngayon na paghilog. Pero kung naay mga didiri, may suriyat mga inanggaw, binatinanggo. Di masabaan ang tao, gusto ra sila mupadayon ang mahaw mga binuang. Bisan pa man ang mga sakyanan, mutingo, ginibrik, lauay kay paminahon, okay ra mo. Pero tungod kay ang pulong sa Ginoo, isugilo na diyan ninyo, mga igo mo sa inyong mga sala, mga dagang mga tao, hindi ganahan sa pulong sa Ginoo. Ay ang pulong sa Ginoo, hain pa sa espada, nga daw ay sulap. Ang pulong sa Diyos, sakit. Pero maura pa ni sakit, nga makahatag ka na pagkayuhan, mga higala, mga igsuon. Ang pulong sa Diyos, sakit kay tungod. Ikumbikta ka niini sa itong mga dautang binuhatan. Pero kung pagkauman na itong kumbikta, na-kumbiktin sa itong mga sala, kung ato kining hinusulan, natagang taniyag ka pa sa iluhan. Mao kini ang kaiwan kay kahatag sa Ginoo nga ni ka nato. Papasailuan sa itong mga sala.